si Senador Manny Pacquiao, di pagyod siya dapat moritiro, muaway pagyod siya Radyo Manjo. O sa iba basulti, moritiro or magkakasama magpanayon sa pagpamuksing. Kay para nako Radyo Manjo, sa nakita nako kagahapon, dapat pagyod magpanayon sa pagpamuksing si Manny Pacquiao. Kay nga naman, Radyo Manjo, napagin siya'y kapasidad. Ang iyang power, Radyo Manjo, kusog pa kayo. Ang iyang mga footwork, labihan pagod kamti kayo. Di dapat moritiro. Kasabak dong, unsa man, wagi ka makakita sa lihok ni Manny Pacquiao. Nakakita ko! Nakakita ko! Natalaw ko! Layo na kayo ang lihok. Ikaw siguro yung kakita. Layo na kayo sa... Ditalaw ba ka kagahapon sa live? Tanaw kayo. Basig lain to niya. Basig mga previous fight to. Basig mga previous fight to imong ginanaw. Lagi klaro yun nimo. Nga si Barrio sa imong ang kontra. Tawa ka sa mangdong. Gitutok ginamo among mga mata. Ay, bade ko mo to. Sa tungkol rin. AI to. AI to imo nakita. Di tumahita mo nga AI. Si Manny Pacquiao dapat na moritiro sa pagpamuksing. Kumbinsi ako. Be. Moni. O sa punto nimo? Round pa lang, antod sa dusi ka round, ang footworks ni Manny Pacquiao, taos na. Di na epektibo. O sa ka? Wa ka kakita ato. Kagahapon adlaw. Jo. Footworks yun. O di noy. Wa ka kakita sa dagway di Manny Pacquiao, Jo. Wala presko pa kayo ayan dagway. Remember, ang iyang kontra Radyo Manjo, si Barrios, champion 6 pa, taas kay Gris. Pero si Pacquiao tanaw pagkahuman. Wow! Presko kayo, wag ibunog. So dapat magpadayon pa siya. Ay normal man yun nga mga mga ganagbay nga igo Radyo Manjo. Ingon ta nga kanang igo nga makapaingon ta nga napatal gyud siya. Away pa. Dapat tayo rematch. Kagkaonog kumo kasamang dong si Manny Pacquiao kagahapon nga adlaw. Gihilamos ni Manny Pacquiao ang mga kumo ni Mario Barrio. Di ko musugot na nagilamos si Manny Pacquiao kinubo kaya nakakita ko. Grabe ko kalihay-lihay. Sa power punching lang daan 17% as against sa 20+% kasamang no? Unya ang iyahang paglabay sa mga kumo layo na kayo para ganito wala kakita Jo hilom Jo wala kakita AI to imong nakita. Tarong nga po ng inyo hadihapon nga kuan po basig AI to. Wala kakita Jo. Majority sa katawhan Pilipino na Jumadjo bipabor magkakasama nga dapat dilidro. Dapat daog yun si Manny Pacquiao kagahapon. Tama lang yung desisyon sa mga judges. Usa man ang inyong signal. Usa man ang inyong kanana. Provider di asbutuan. Oy basig di na mao. Jo. Ano na to magkakaw diri sa butuan? Sige. Paano na to kasamang dong? Ato mga suking tigpaminaw dapat na ba mo retire si Manny Pacquiao gikan sa pagpamuksing? Dili dapat mo retire sa mga butuanon mo ingon giud. Dapat ang retire kasamang Jo kay wa no. Buwang na si Pacquiao layo na kaayo ang iyang away niya to. 46 years old. Age is just a number. Tanawa. Sus age doesn't matter Jo. Ay kita nimo kagapon Jo. Sos porbida. Bisa pag dungagan tog tulo pa ka rounds. Bisa pag dungagan tog tulo ka 15 rounds. Kaya ba kayo? Di pagani unta siya dapat muundang? Di bagting na lang repair. Kayo na kayo kasamang dong. Maluoy ko ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao kasamang dong. Wala man siya ang Usa kay maluoy ka. Usa makawa. Kano maluoy ba? Sige maminaw ko. Paminaw ko. Si Manny Pacquiao, si Senador Manny Pacquiao, wala na'y angay pamatud-an si katawhang Pilipino sa tibuok kalibutan. Kay iya na kining na pamatud-an kasamang dong kasi yung primetime era. In fact, he is the only boxer in the world na 8 division
og 12 titles sa iyang pagpaboksing. Enough na ni siya nga dungog og ligasiya nga iyang mapabilin sa tingaso sa Pilipinas og dili tap musugot nga winging mapariho ni Muhammad Ali sa kahimtang si Manny Pacquiao nga mawinging na pagka dugayan. Dili ko kumpormihan na. Ay, layo ra kay Estinodo, Jo. Layo ra. Ang imuhang mga analisis, layo ra kayo. Wala. Dili, madala. Bisa pa kinsang mga boxing aficionados. Pagutano na to, napagay kapasidad si Manny Pacquiao nga maaway. Maaway pa og mga World Championship. Ilom lagay! Ilom niya! Sa may gusto ni mo kay Manny Pacquiao, magulay siya sama ni Muhammad Ali. Ay, dili, lahi ba ito kay nga po Muhammad Ali, Radyo Manjo? Lahi man ni si Manny Pacquiao. Lahi man ni si Manny Pacquiao. Bakit kita sa awan niya kagabon ang footwork, Radyo Manjo? So synchronize kayo sa mga kinumo. Wala na. Tanawa, ang mga pictures, Radyo Manjo. Tanawa, ang mga pictures. Nahiwi ang kanina ang suwang ni Barrios. Nahiwi, sige kahiwi. Ang suwang ni Barrios, sige kaigo sa wala ni Manny Pacquiao. Tanawa, nera kasunong. Ikaduang nga rason. Ikaduang nga rason. Si Manny Pacquiao, nawala na sa iyaha ang mga power punching. Ay, wala, oy! Nagkasamang ko. Sa magkakaklaro. Naklaro, Alto! Yun, nakapahagba si Manny Pacquiao kang Mario Barrios. Ay, dili na. Dili na may punto. Di na kusog. Dili na may punto. Si Manny Pacquiao, dapat na yun siya muritaya. Ang punto, Radyo Manjo, dapat, ang isulti ni mo, wala gyud si Barrios gyud. Ligon gyud pa si Pacquiao. Gano'n man, si Barrios ko ibatadon. Dapat iya pagbaon si Manny Pacquiao. Pero tungod kay abtik pa kay kong idol. Ang pamansang ka ba o kuya pagkayo mo likay-likay. So, dapat di pa gyud siya maritiro. Kasamang daw, kung abtik ni Manny Pacquiao, unta, wa niya mahilamos ang mga kumo ni Mario Barrios, mga jab-jab ni Mario Barrios. Tanawa, ang naong ni Manny Pacquiao, winging permi. Mao gani ang punto gani. Wa gani itaw. Tanawa ang dagway ni Manny Pacquiao muragikan gyapon sa sesyon sa Senado. Sesyon sa Senado pa. Sesyon sa Senado. Muragikan ang sesyon sa Senado. Tinawda. Presko kayo. So dapat Kaluoy ko ni Manny Pacquiao. Ako naluoy ko kasamang dong. Kung ikaw ka naluoy sa kaimtan ni Manny Pacquiao, ako naluoy ko. Di ko maluoy kayo naman. Nakita pa lang sa iyong kapasidad. Dapat na yun siya muritiro. Mag-enjoy na lang siya sa iyang kinabuhi. Dato na kayo siya. Because Nana sa iyang tanan. Nakita na ko sa Manny Pacquiao. Laski pa kayo. Nagpasi power, Radyo Manjo. Ingon pa Radyo Manjo. Ingon pa si Claire Abarico. Ingon sa big check. Jud ka, Sir Joel. Grabe po niya, oy. Parang nakaabay na rin mo. Tanawar ka ba? Mga boxing analyst ka sa Mangdong, ang pinaka-ideal yun sa usa ka boxer para mo retiro siya, 40 anyos, 42 anyos, dapat na yun siya mo retiro. Pero biyani ana sa Mangdong, wala to sila. Pili man to sila parang stamina ni Manny Pacquiao. Tanawa po na tao si Manny Pacquiao, Radyo Manjo. Sus, ang built ni Manny Pacquiao, Radyo Manjo. Sus, ugod sa kanya ito karon maurag yapon. Sus, wala siya nakapamatod kagahapon ng lawa ka sa Mangdong. Mo ito ebidensya. Gawa na yun si Manny Pacquiao, laos na yun siya. O tungod kay laos na, kasamang dong, dapat na yun siya muritero. Isabita niya sa iyahang pader, ang iyahang kuhan, ang iyahang mga groups. Para mag-enjoy na lang sa iyang kinabuhi. Rematch dapat rematch. Unya away yun Manny Pacquiao, kutob tamas buhi paka. Para ipakita ni mong ligasiyas katawang Pilipino. Manny Pacquiao, kini po nagkuha Senador Manny Pacquiao. Kami naluoy mi sa imuhang kahimtang. Og tungod kay naluoy mi sa imong kahimtang kay Pilipino gud ka. Amo gud kang people's champ. Amo gud kang legendary sa pagpamuksing. Ya gusto nimo nga mag-enjoy ka sa imong kinabuhi, uban sa imong pamilya nga tarong pa dili pa gulay. Manny Pacquiao na mas maayo na nga moritero na ka kay ang mga eksperto pang medical, mga psychological, mao ginay dapat
itambag nila sa imuha. Mao ginay itambag nila sa imuha. Ano man? Kay kanang 46 anyos ka sa Mangdong, delikado na sa pagsigin na o sa kinumo. Ang kinumo bitaw ni Juan ni Mario Barrios sa Mangdong. Basta-basta makakuan yun. Makapagulay yun in town ka sa Mangdong. Ako dapat. Si Bernard Hopkins, pila edad? 49 years old. World champion. Pero sinitabo. Hopkins. Sinitabo. Kumusta mas Bernard Hopkins? Wala na. Pangwarta na lang kay Manny Pacquiao mo nang pangit na kaayo tanawon. Kagahan na kasaway.